Gobernador sa laluwig nga sa Sugbo mo patuman og lockdown sa probinsya sa Sugbo. Epekto kini so dining sa Baraha. Human nga adunay nay 8 ka mga presumptive positive cases sa COVID-19 sa laluwigan. Ato may nabi karon pinagi sa phone patch si Faye Marie Dumabok. Fem, o sa update diha sa Kapitolyo? Yes, Bobby, no mo kanay gibutiag ni Gobernador Gwendolyn Garcia ato sa kitatawag nga press conference karon nangyong hapon gani nagpadayon pa kani karon humanosab siyang meeting sa mga mayor sa Dakbayan sa Mandawi sa Talisay City uban pang kalungsuran uban na ang sa Regional Director sa Kapulisan kasundaluhan ug sa Department of Health nga pinanguluhan ni Regional Director Dr. Jaime Bernadas. Lakip na usab sa kadagkuan sa Bureau of Quarantine ug sa GMR Megaway diha sa ato ang tugpahanan sa Mactan. Gitugan ni Garcia nga nakabot siya sa maong desisyon human nga angkon ni Bernadas nga doon nakitay 8 ka presumptive positive cases sa coronavirus. Iya kanigi pasabot nga presumptive kay nagpositive dinhi sa ato ang testing center dinhi sa sub-laboratory sa Vicente Soto Memorial Medical Center apan gipadala kini ngadto sa RITM alang sa confirmatory test paniini. Sinungdan nga gitawag kini presumptive positive cases. Matod ni Bernadas iyang gianggon nga sa first batch niini adunay ang tulo niini naa sa Dakbayan sa Sugbo. O sa second batch, ang 5, sa 5 kabuok, tulo ni ini gihapon na nasa Cebu City. So nagpasabot adunay unom nga presumptive positive cases sa Cebu City. Usa sa Lapu-Lapu City ug usa sa Mandawi City. Hinungdan matod ni Garcia nga panahon na aron usab nga mo deklarar siya og kung gitawag kuan enhanced quarantine pero matud pa man mas maayong tawgon kini gyud og lockdown apan sa di pa man siya hinuon mo pa mo deklarar ni ini iya pang pakigtagbuan ang tanang mga mayor sa 44 ka kalungsuran ug ang 7 ka mga mayor sa Dakbayan sa nga anaa sa lalawigan sa Sugbo alang usab sa himuon po nilang preparasyon sama nilang sa pagpagawas unya sa quarantine pass kung sikinsa lang unya sa matag pamilya ang makagawas ilang panimay aron sa pagpalit ug mga pagkaon lakip na unya ang mga kinahanglan pong tambal ug uban pang importante nga gimbuhaton sa matag pamilya. Pasabot usab ni Garcia nga kun mapatuman na unya ang maong lockdown sud ning simanaha gyud pasabot niini nga ang mga essential lang unya nga mga services. So ang tanang unya mga trabaho, tanan unya sa mga kumpanya nga dili kundi ban matawag nga essential pasiradaan, temporaryo nga pasiradaan. Nagyang gipasabot nga katong mga essential services naglakip na nining katong sa food delivery o katong mag-produce og mga food, water, lakip na sa pang pharmacist, healthcare worker, ang sanitation services o uban pang kalabot sa order o survival sa usa ka lugar. Hilbi na dinhi sa probinsya sa Sugbo naglakip na nila ang mga PNP kasundaluhan uban na pod ang mga sasakop sa media usab mo exempted sa maong lockdown unya. Matod usab ni Garcia nga lakip na usab silang pangandaman of course ang kini unya mga pagkaon alang usab sa tuang kaigsuonan ilabi na niadtong mga kabus kayong kaigsuonan hinungdan nga nanawag na siyang daan sa DSWD alang unya sa augmentation nga food packs. Matod pa man ni Go Garcia nga adunay gitagana ang DSWD nga 20,000 food packs. Ugmentahan usab kini alang na unya gikan sa kalungsuran hinungdan mo na iyang tuyo nagpreparar na kuno karon matod pa man ni Garcia nga ato ang kalungsuran alang usab sa panghatag pud nga food packs. Gitugan usab ni Garcia nga mag-una-unya pod nga EO, executive order nga ipagawas aron lang gyud kapugngan nga mudaghan pa ang mga musod dinhi sa dinhi sa probinsya sa Sugbo mao ang prohibition na or ban na gyud sa mga flight nga padung pasod dinhi sa Sugbo padung diha sa tugpahanan sa Mactan tanan mapa international or domestic nga flights basta pasod sa tugpahanan sa Mactan sugod alas 12 sa tungang gabi karong Marso 27 ban na sila ang maong mga tanan nga mga flight kinira aron lang gyud nga kapugngan nga madugangan pa ang populasyon nga posible unya ang mga musod adunay magdala unya sa maong virus ang coronavirus. Matod ni Garcia nga ugma iyan ang gipangutana hinulod ni Siyaw sa gipakigtagbuan ang kadagkuan sa MCIA sa Bureau of Quarantine ug sa GMR Megawide kay nakisayod siya nga ugma moto na sayran niya nga ugma adunay 58 ka mga flights ang moabot dinhi sa Subo hinungdan gipangandaman na usab kini nila og ilahang hotel kung diin ipa-quarantine ang maong mga pasahero. Muna'y usang rason nga matod ni Garcia nga ilahag yung pugngan. Ang maong unyang pagdeklarar niya, pinaagi sa EO alang sa pag-lockdown, pasuportaran kini unya sa ipalabang usab nga resolusyon sa
provincial board member nung nanawagan siya ni DC Gobernador Lario Davide III nga mopayagan og emergency meeting ugma alang na sa ilahang pagpasar, pagpaduso o pagpasar ni ining state of emergency aron jud balido og mas lig-on ang iyang pagdeklarar niya og lockdown. Kung matod pa man enhanced community quarantine pan matod niya mas mayang tawgon nga lockdown aron usab ang mga tawo hindi na gyud sila basa-basa pa mogawas diya sila mga panimay. Hinungdan nga matod usab sa kadagkuan kung regional director sa PNP sa PRO 7 nga si RD Albert Ignatius Pero nga angay nga expect sa to ang mga mulupyo ang makita nato nga dito na sa diha sa mga daan ang mga kapulisan. Samtang usab kaganiha gitug-an ni RD Pero nga diha sa may Talamban area sa barangay Talamban. Usa sa daan diha ang gicordon gyud dapit usa sa area diha sa may Talamban Barangay Talamban sa Dakbayan sa Subo ang gicordon. Giangkon ni Pero nga nipatuman sila sa pagcordon din aduna sa mga kapulisan nga nagbantay kini tungod usab kay usa sa mga pipila sa mga presumptive positive case sa Dakbayan sa Subo ang anaas gikan sa maong area. Hinungdan nga gicordon kini isip total containment kung posible man nga magpositibo dito sa confirmatory test dito sa RITM ang maong presumptive positive case dinhi sa Dakbayan sa Subo nga naa di sa may Talamban area. Yes. So Fem, balikan kaning Talamban area no. Wa ni gin mo angkon si Director Bernadas ana bisag presumptive positive nga ang mga okupante diha anang maong lugar mao nahimong positibo. Wa gyud siya mo angkon murag general lang gihapon ang iyang statement niya anang maong punto Fem. Yes, Bobby, no, una itong gipangutanan si RD Bernadas kalabot sa maong pagcordon diya sa may Talamban area, sa lugar sa Talamban area, apan matod pamilya nga tungod usab sa kadagan ani nilang gitan-aw nga detalye hinungdan nga iya kining gi-refer na nga sa lokal nga kagamhanan. Good thing nga naa si RD Pero siya mismo pod ang angko na nga nihimo sa pagcordon kay noon ang nihimo sa pagcordon man diya ato ang mga kapulisan. And then nga wala gyud pa giun half sa dan bali ang sa duha ka lane ang half ni ana wala pa gi ang pikas na may gihimong two-way tungod sa total containment nga ilang gihimo tungod kay gingon nga nagikan sa maong lugar ang pipila or usa sa mga presumptive positive case dito sa Dakbayan sa Subo. Okay, Governor Garcia has to coordinate with other local chief executive. Labi na ning wala sa jurisdiction sa probinsya, Cebu City, Mandawi, and Lapu-Lapu. In my text message kaganihan ni Mayor Ed Labilla, may interaction ako through text message. Supak siya ni. Iya ba ka ning posibleng makonvinsi ang maong mga local chief executive aron dunay unity mismo kay magkanya-kanya murag dili kayo posibleng epektibo ang ideklarar nila nga enhanced community quarantine Feb. Yes, Bobby, sakto ka na. Mato di Garcia, nga muna usa sa iyahang rason nga within this week, dili siya makasulti kung nos argued, basta within this week ang iyang pag-declare lockdown. Tungod kay pakigtagbuan pa usab niya po, di lang ang mga mayor sa Kalungsan o mayor sa Dakbayan, diya sa mga probinsya sa Subo. Apan lakip na kining mga independent cities like Lapu-Lapu City o Cebu City. Iya pang pakigtabuan aron pag-unite sa ilahang unsa unyang makabot nila apan matud niya kay kung magpatuman sila og lockdown labi na diha unya sa mga boundary sa Cebu City o sa Lapu-Lapu City kung magpatuman sa lockdown like sa Talisay or di ba unya sa Mandawi maglisod na og sud padung sa Lapu-Lapu or ang padung diri sa Cebu City maglisod na unya kung ang total lockdown or pagawas bay noon padung unya sa probinsya maglisod na kung hinungdan matutaman niya nga iya usab pakigtagbuan kining duha ka mga mayor sa Independent City aron lang gyud pagtukma sa ilaon niyang makabot nga kasabutan ug unya sa iyang himuong deklarasyon ug ang deklarasyon usab sa matag independent cities ang Cebu City ug Lapu-Lapu City magkaiusa sila pareho sila magkadungan sila kung aduna man gyud ipatuman nga total lockdown apan si Garcia matud pa man siyang kagalingon kumbisido na siya alang sa pagpatuman niini matud niya tubagon niya kung unsa may mga consequences apan mo na iya pang pakigtagbuan sila si Mayor Labella o si Mayor Ahong Chan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Thank you so much, Fem Marie Dumawok, gikan live sa Kapitolyo.